mata. Kanin ka. Sayutin yung teruk. Muna nga itong nga pag-practice og English. Kinahanglan na dyan ka mag-practice og English. Asay mag-English lagi ng duha. Good morning guys. Tanawa kang pinilo. Ito na pang gigubot. Napagaw ko guys. Ang morning na bidya may morning sakit ang tutunlan. Ay, gali mo na gigubot. Ano lang ba ning giabrihan kay sa matos gawas nga maglisod ko gukod minsan kay balabad ang madyong bantag dapat yung puson ganda ngarang na sana ni. Pwede pa naman tahi ning ato ang latbe. Tahi ora laman kay magantos ta na English menorya. Abi labot sa latbe no ngadto man dito sa matres no kuanggol jud kuno. Kuanggol. Tanawa mo na pa nagigubot. Mao pay pagpilo na tara nagabiinan sana na nga na ijagi panghawas na pud. Ni sigbina ni. Ibong kabira mang duha karon guys kay si tatay ning sa Juman. Kaso sa tatay trabaho. Sa man mo na mo paningilabdan. Ring sa water Good morning. Nagduha big bowl na. Bol. Whoop. Pupusa sa paggamay ton kay grabe sakita sa puson. Ang gilaw-lingaw na rin bola. Bol. Lisod mo pag lista tayo mo. Lakaw kay buhok naman si Sarado. Da pamuntos ni Agi. Lisod po. Sayang pagkuan. Opportunity nga makaporta. Makatrabaho. Uban gani uwa. Pananahipo sa manghabaw kay matugpan ta amig balik. Kaya alas 4 man na mata. Gatawa na mo dahil matug balik. Good morning. Garaon na ka ato. Sige, pangin sa kakayari. Good morning, tito. Hi. Good morning. Hajing adlaw ning jud ha. Ang saka-saka ko dari. Ngamay mo naman lagi ko ha. Ikaw na mag-vlog. Ano ka lapte? Hi. Ugo makagdila ato hinluan nang ja. Isa na tudlo ni mo ra na imo tatay. Dua dyan tatay nga na, dali ra ka maong. Karaon yung dyan tatay. Pabog na sa naton. Anyway guys, dada may kapagas diya. Gahapon sa hapon. Paano ka sa dami day? No. Gat dan mis ugang ng laki. Yung kapagas. Agdanto mo nas likod among tinanong ba? Nga red lady. Sige na magkahinugan. Sige ito ganito. Ikaduhan ng dyan hatid. Kapis ra ba dyan niya? Tani kanin kayo. Kay malata na po rin na ito mapansin. Namin nag-apis dito. Tanaw-tanaw mi nag-apis. Kadugadan kaya maboard naman siya. Diha man nilabay iro upat ka buhok. Ibug-bug mo man ang haglot ning duha. Nanagan mi pa uli kay maglot mo. Gana dyan magbugno ba maapil ta kapangitan. Karera dyan. Uy, ano makapakman? Ngaway makalgalay. Saka na kadari. Di dyan siya kaan lain. Ano dyan si Dadari, dyan kananan. Kaya bawa nang si Dad, mukaan na si Java sa Dadari. Pakay na. Dyan mukaan, huwag lain. Hindi bataan eh. Ay, di man kumuit. Hindi ko makatungtong sa my chair. Maitot na rapat sinigbutan nga, babes. Kabulayit na masoko sila. Limutan siguro sila. Karing hiwaan rin kapadas. No. Huwa na tagapadas kaya itong kanan, pamahaw. Nami ra ba ni kapadasa day pwede ka dani makuha na ni liso. No. Tugo mo ni natong liso. Ano lagi karon? Kanon ka. Kuan sa liso. Be. Ganahan. Ikaw pwede ka rin buwan. Diyan na gadas undoy. Alas 10 undoy ning abot kay agid gigayran ganina. Excuse me. Si Ma'am Ivy. Ug gidang bana nga foreigner. Ning laos pa mo sila cave. Ja, mga tugi, ubanan sa undoy dito kaya makatuod sa kamang siling-siling sa may has. Daning labong raba. Mga ko kamunggay. Dari sa gida sabay. Te, hatag kamunggay. Di kamunggay gamay. Kaya nakadamas undoy og isda. Nga kuan. Sa bunon.
Gamay raman good food. Dalton ganang kadlawon gamaoy kay si Ondo alas 4 maning gawas jakay nakalimot man jagbili og gatas. Dito kang timplahanan. Nangadto bitaw na gatas. Aramang panujo kaning barog pamangko. Gawas pamangko kay nagtimpla pa ko daris. Gawas. Nanujo wan hinon natugog balik. Duwa na pud sa pagkahuman. Mo to nakatug si jagbalik pagka alas 8:30. Matapog alas 10 kay guys, ano mo ko kaadyo? Limbag bang ko. Makabati man ardali ara man kadyo makabati. Sus. Hilak ra pud siya. Mata nang dinon sila. Si Tintin magaling fuse isda ako may gaharus. Lamit ang napatay tangad tinon. Napatay tangad ba? Uy guys, ning tungko na dai gamang taong. Pero di pa tanan. Nagaban pa katubo pero naman jud di mo tubo na. Kay na may ibang sense nga di jud healthy. Nagpapalit ko hundoy og tundan kay ganan man si Jal tunog is na ko tundan. Di na napakan og mari kay ang healthy nang mari nakatilam gud og mari katunay. Nagpa-check up ninja ara nagadjeng kalit. Nagkumpiyansa lagi gud kay dana ara mas merkado. Jadi kanta naman si Jal. Extra sa mo mari. Kapapalit ko hundoy og kuan halar na ni as kamuti. Diya, dako kaadyo. Kay ya nagpapalit ko kamuti, carrots, o patatas. Kaya hanap pong lutuan si Dalton. Kaya nagawin kong Dalton. Kaya balik-balik siya dyan. Kamuti lang yung lutuan niya dyan sa gulay tundan. Kaya may iba na po camera feeling na ho. Ibang hanas bis ng sige hagkaon. Uy! Lalagi. Ang bata. Uy! Ay sayo tinong teruk. Ano naman yung ibinhi? O din natuduan mo turot ni kay pagbalhin pa na magikan pa nito sa magkaraang gituyan. Wala dito ni ma na kay madung kaluto na duno. Hala lagi na binhi na dun guys na. Awa. Ang tirak. So haan na laman ang ibinhi. Hindi carrots pud dalilata na suswad na hinuni. Kani haning ibinhi. Ay pakita ang Tintin. Ten, hoten. Awaten dara tay binhi nga sayuti. Ya, tubo na. At ang isway pakatay tin nanas lubi. Or daris mga kakawis da plin na. Ang may ipakate. Kay kuhan mo gano'n dyan. Mukha tayo man eh. Basig matinga mo na eh. Kaldiro na nagitungtong. Kaya pinan na karton. Kaya sinabaw na ganyan na. Kaya nagsabaw malagimig isda. Oh, pasensya na yung ang ilog ha nga. Hindi naman ni kaadyo itong. Baga laman ni buhok na ang ilog. Maraming taon yung sabot sa kaldiro. Hangi. Tujo pa. Taas na ang buhok na na. Kaya nagsabot mis undoy nga. Ija nga itong. Kaya das. Nagi ga shade ko. Kaya ug naalagi tayong mga lakaw, siyempre mag-shave mo sa punta kay uwaw, pagkadyo. Diyan, magad dyan katuwa. Mura na magad kong buang, dyan kinupop. Grabe na mura na dyan maaksi. Matumigan ako nga. Giningaw na ko sang ilat nga. Maibtan. Ngupir mo dyan nga ko ng ibtan. Napad siya pinatigom gamay. Manakang gipatas. Kaya nung nag-ibot ni dyan, di po itong nagbo ba? Ang taas-taas hindi dyan magpisirog ibot. Alam niya isagol sa kamuti kay hapit na dyan ni malata. Madugan kay nakainumdum ko kay dugay na rin dyan ni Srib. Kani ka Dalton man eh. Karay ano rin. Harang giluto sa rice cooker para mapitiran pa rin dyan hubas na. Mag dito gigas. Basig snack ni Nida ganina pag gaya. Mga anta, mga snack sa takay kita saan nag-inahan. Dali-dali kung pang wash up kay bugwas Dalton diha ka naglaag sila undoy. Order na gadyo ko garbage bag sa Shopee. Kaya nung daghan, kaya may hot done. Kaya nagpalit na sulbi. Nagutang sa ako garbage bag dito. Basurahan na mo sa kwarto. Lahi ning breastfeeding talupay. Katatad. Wow. Sa una dyan, sawa pa ko nag-mix. Ang pure pa dyan. Jawa pas Dalton mo ka. Grabe. Halos tad-tad. Wow.
Nanubo na guys, agamang gisidling ni Tintin, pero di pa tanan. Nanay, unam kabuk nanubo. Topi katubuon to ha. O pa dyan dyan yung lusot. Dada na pwede ni Red Lady di ha. Amo na pa nang sidlingan kay. Ipananim na mas ang bay, puhon. Tintin, ara kakugyan ka tos Tintin. Oy, grabe. Narabi ni angin ni Mutin. Asa mag-isa kasundang Tin? Nani mo? Ingan man na. Ingan man kuno na. Kalimot kung pangutan nagsanito yung nga ni Brad, Brad. Nga naman day, Brad. Saningan da ng kauban Diyos bay, Brad. Guwapa, Brad. Daga pa na. Siyempre, daga. Wap ko ni Akshi Tintin. Wap, ay taon eh. Kasuway guyab. 19 years old pa. Sino ko? Para pagkabantok. Bagtik pa kato. Pero, kuya, laman ni kay basig matigbasan mo. Dalabag lagaraw. Wap, gumilingaw dari. Gilaay, siguro kating. Guna naman kadiha. Gilaay si Zakay. May buhat dari. Tuwa-tuwa, may magupos ang pajama. Nagipang abog ni Lagmadja. Topi isa to, mura pa sang leggings nga, gray. Pero di matabang, hurot yapog ilang kuan sa madja. Alam may arba bunga awa. Nangikumbit tayo pero gipang dasmagan lagi sa madja. Muna, huso naman eh. Kanilaging takot 85 ra. Na-presyo 85. Kaya ba mo guys, kanitintinda niya lagi. Halin lagi ni madugay. Bito na ako chika ninjo. Kanang agsi undoy ba? Sa gunsunan nas undoy og mga guest nga mga foreigner. Mo na nga tang ini nga pag-practice og English. Kinahanglan na jud ka mag-practice og English asay mag-English lagi ning duha. Kay nakatrabaho man po ko sa una nga mag-English jud. Kamo mo po ko mag-English de. Mag-English na duha kay. Saan nila pagka sinabot sa isahang guest og di sa kamo mag-English mo katawa ra ba? Kamo man sa mag-English amura lam sa di confident nga ibigkas ba kay dangan na arong grammar. Bahala na gud og kanang sadya pag grammar basta kay masabtan. Sa tinawag nga kinabuhi, importante nga magsinabot din nang may pareg, huy, plural man to nganong singular na may imong gigapit nga kuan. Mingon pa baday mo ka istorya di naman, importante nagkasinabot. Katawar pa siya. Gani na lagi dayang guys nga foreigner. Si Ma'am Ivy taga Mindanao kagahi man day pugto. Follower ko no pud siya sa tang vlog. Ano to nakachika-chika rami karadyo tra lagi pud. So na makinahanglan na gajig English, what is the happen? Why happen? Ingon naman ka. Katawas din. What is the happen? What is the happen of your pet? Nabuang na. Ang importante ka to, umayin kag ingato makasabot man to sila. Pero kita mga Pilipino makadingog what is the happen? Tawa na, katawa na ta sa tang loob-loob. Buang man siguro to sila mag in English. Pero foreigner makasabot na to. Ug maingan kag what is the happen, makasabot ang foreigner. Binsag ay nga na mo na ni. Pero kita na, katawaan. Bitaw. Ang importante ra magkasinapot. Kay kuan man di bitaw ni ingog pa kuan ay jud pasaktuhay jud sa grammar sa tinuod nga kinabuhi. Bitaw. Na importante magkasinabot. Ang yana tuday jud kahadlok. Balag kinagsan ang imong in English balag mi kag how are you? What is the happen? Bitaw ato pa nang what is the happen doy kay mura na kada nang Miss Deliciousness. Hello kag what's happening? What is the happen? Yun sa kag why happen? Tudon pa tali baguna. Bitaw guys nagtudod kog ilis kog naibukton ba nga na kay basig maglabad din jud tinaw sang ilog nga murag nasabod sa kaha. Grabe jud ito ba. Ana lamang gi ambunan kay galing maglabad nang jud og tinanaw. Magunas ako guys para napo koy agi dari. Labog wag bata. Mating pa di sundang di man mo kubrit to ana laki. Pwede naman ni isugnod tanawara. Napagka na gajud tin. Ana min tang tangon oy. Ha? Mabaw ram day puy gilamlam taputop sa hitaman oh. Aning padidang undoy og kuan. Nahawiranan ba? Tingnan ko na koy guna daani. Adto gani kaya pa isa ka extra. Duha man gipalit nami nga ni tag 85 ni lagi pud. Mao ning dali ra na kuan namin tatugtag. 200,000 pa to, amay tag 200,000 o palit ako tag 200,000 kay rum. Kuan pud ba madyo pud ba 85 mil ra mag-available na. Nakasuot na 85. Ni baratuhon ra ni. Hi, lagan. Dil sa makaniabot. Ngano nagising na sa karsada na nakitan gani. Hi, uy daghan man dari mga chicks di. Ay, nanggiling ko dito gagang ngisi-ngisi. Ikaw gadget. Pakitang gilas tapos mga chicks. Sakpang nanay. Sakpan. Hala, pakitang gilas sa mga chicks. Sakpan. Dadut, na mga chicks to. Hala ka, sakpan kang nanay. Pakitang
Ilas ka! Ay, ang ludos imong ilong na gihapoy sipon. Saban mo kurabit ka? Ano eh? Kurabit ka? Saban na? Hindi pa man. Ada. Di pa man. Ada. Isa man ka ni abot. Isa ka ni abot. Ado? Isa ka ni abot? Uy, nga ano po nagbari. Nga bawal man nagbari. Ikaw gadang tatadyak ka. Gajad. Wait for me when I get back. Nalipay mo na kita kung bata. Ikaw, jagitan ka ng bata. Ice cream. Dapat na yung mga anday. Juicy? Kasi pag itagaan to ng mga batang laki, ganina ba? Nalimut ko na rin ko yung skin digli mo. Si Dalton po may smile, baka labuton. Hindi ka pwede na. Dalton guys, nalipay na. Ala, nalipay! Yun sila. Yun sa madyo pa mo kakakaan sa skinding nanay ha. Gakuha ha. Wako kakakaan sa skinding nanay ha. Nadyo pa lagi magbakla dyan. Kaning laki. Nga na, agatid mi sa una. Magkaganay. Inja magpahuway po sa daplin. Miss Willa kay magbakla rin po mi sa una. Hindi natin mo ito. Tayo na pa kaya skindi. Napa? Kaan ka? Kuhaan ka na hagapil? Hindi, bawal mo ito mga bata. Magba. Te, napa skindi? Grabe na si Marcos ang lambing. Ano ba ito guys? Ang naong? Lungat magkasang naong mo na. Ton. Naandra lagi ko no? Naandra. Joke is yung naong na eh. Imagine mo gud sa katong do ami ganina. Unsa do yagi mo in English, di dapat imo na nag enhance kay sa tunso nag imong foreigner nga guest. Kasi nang sir, what is the happen? Imayan ka. May tagad. Sir. May tagad, sir, how much did you get here? Ay, nga na tagad na. Nanay. How many minutes to how many minutes to get in there? Top, I don't have any clue. Okay, mait na ta. Your tour guide say it's 30 minutes. How minutes? Minutes? Tara. Yeah. Uy, jarag bato orang dakga. Magbatos luto.